mo na si Toto. Ha? Ha? Ay, dili ko ning Toto. Ay, marag... Maragdagan man ni siya chicks sa una. Ah, sa una naman na. Sa una. Sa una naman na. Tayo si Kan Karingga na to. Ganito. Match up juga ni mo nito. Dili ko ay ka... Hay, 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 hay. Dili ko ay kaniwang na ako. Luoy kay ko ni Toto pa. Balik ka kason ba kay kong lawas. Alam, lambok lagi ka lagi. Ay, di ko na dunggang tingog da. Mao dahil ning inyong darmaho diri. Uyab ka sa kong anak, ha? Okay, okay, tayo, dili, dili, dili. Ah, ikaw, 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 bibili. Ah, ah. Gila paro na ka na ko, dili ko. Ito man si Toto, pakunay mo namang malami. Oo. Isa ba ka? Uli sa balay. Mao dahil ning imong imong mao dahil ning imong trabaho diri sa eskwelahan, ha? Managulat ra ba ako nimo, ma? Nagulat, kunagulat ka dito nakasaunahan. Kabalo mo ka nga dagang laki diri. Nganong diri man jud ka na. Dito ka. Uli! Uli! Ama! Uli sa balay! Kay gumuton pa imong bugan be. Uli! Uli! Agay ma, agay ma, agay ma. Dire. Agay ma. Ano, sige baka katang-atang atong ana, sige apong atong mga lalaki. Bakit si Toto, mami, nagpagit-cute dito. Ganahan po ka, ganahan po ka dagang laki, mukiyat po ka po. Mukitiw po ng imong kumingking. Ha? Ayaw po ka na na. Sultihan ta ka. Sultihan kang bataan na ka, ha? Ako mo'y nakabalo sa usay maayog. Dili para niyo. Intindi? Pwede ba mohangyo? Sa hangyo. Ma, college ako, ma. Ayaw na kong sundo-sundo sa school. Ulaw na kong kaayo, ma. Ako rin ginastorya sa classroom. Ah, mao na lang imong gusto. Kung mao na lang imong gusto, the door is open for you. Ha? Ha? Usa may imong gusto? Ha? Ma, ulaw na kayo. Ulaw! Walay ulaw-ulaw! Kaya ka para na sa imong kayuhan. Gusto ka nga di ko mosundo. Ha? Oo, ma. Ah, sa mo ako nakita. Taka kag mga laki nga mag unot-unot nimo. Ah, kay mo man imong gusto nga dagang laki, mama na. Igat-igat naman ko kagod. Na. Madili na tinuod, ma. Kabalo ka na, madili na. Ayaw ko istoryahan niya. Ayaw ko istoryahan na. Mataan na ka? Ha? Itong-tong lang ikag kalas-hilas, nakakay din nakapaguyag, dili na ka mapatog eskwelahan. Ano man? Ha? Ma, Di ba kaya kabalo mo laban ang panty ni mo? makabalo ba ka, ma? Ako rin gina. Ako rin estudyante nga na yung mama nagasundo. Wa ko'y labot! Wa ko'y labot, anak! Ang ako ang gusto ay matuman! Ha? Magbot sila! Ha? Lala. Nagbayad alam mo ang iyong universidad. Kaya gusto ka mo, kaya gusto na ko, pag magkaman ka niya, alam mo, universidad na, makato ka sa laing lugar. Ha? Makato ka, kasabot ka! Kasabot ka! Ikaw po, Estrelita. Istoryahe ra gud ng Otro bata. sagka, otro sagka! Istoryahe! Ikaw, ikaw, Binsyo, kanang... Na, basi, malatos, mapiktusan ta karon. Yang ako alam man ko na bata, ayaw lagi nga na pag maulawan na dalaga na nahimong pang sundo-sundo sa eskwelahan. Ano man, ikaw konsentidor kay ka nga pagkaamahan. Mao na imong anak kada kag laki mo kon kuan na dito kay ikaw imong konsentihon pod. Kaning usa na sa man na ako mabuntis na. Kita mo kung sagubang anak. Ha? Anong tawag di sundon, mabuntis sa dayon. Salig na gud po si mo. Salik, ha? Kasi pareha ka na uban diha. Mingon ra ba dayon nga masakpan nga kadulog, bingon ra nga ko nagdulog, na dinhi tabo di anak. Ha? Ayaw lagi nga na. Una-una, ah, una-una, Binsyo. Dapat galing mo ng duha ka umang, mag-away, mga na. Duha ka agukoy. Kana pag tao, ayaw ko kada pag istorya. Hindi mo binuhatan mo sa una. Dili man gud. Mao bitaw sa'yo tanamin nyo kasi kay kadulog tayo kung ayaw ko hilabti. Ha? Hilabtan jud ko nimo, imo jud kong gikamang. Imo jud kong gikamang, imo jud kong gibira dito doon sa Kasilyas. Kamang mapugkapot. Okay, ganahan man pug ka, ganahan man pug ka. Wala ka giganahan. Unya kay magkuan guli pa ka pakamangon kay magpalulod pa dayon ka. Sapot-sapot dayon ka. Ha? Stila nimo ako na puday Ayaw ko nimo. wala na ah. Balik Ha? karon na pud nimo. Kaysa may nagunaw na. Kaysa may nagkidat-kidat. Oh, eh, ako na kinagit. Wa ko na puling ato, di ko magkidat-kidat. Ikaw na assuming pa kayo ka. Na ikaw may akong gigidatan. Stila nimo unya Stila nimo. karon. Ha? Unya kaysa nagunaw nagtanday. Ay, wala na. Ikaw may nagunaw nagtanday. Okay, alam ka na may imo manggibira akong tiil, imo manggibira akong tiil. Tandayan ko mo. May ngani mo ka gibalbon, balbon mo ni kay ang imong kuan di ay, imong tiil di ay. Pastila di mo ah, wala. Wala, ikaw ang hinungdan anong dinalita. Ay, kadaganan ni kubuhato ni girl. Hi, girl! Hi, sino ka na, girl? Uy, nasa, uy, kuya, kuya! Kuya, kuya Coco! Nag-enjoy ka na ba, girl? Kuya, mamaliw ko kuan, kuya, big kape, kuya! Okay na lang, wait for a while. Wala naman ko tulog-ulog na, kuya, uy. Uba naman daw to. Magi kumatong stick na nga bayot tere. Bayot tere nga, stick na kayo. Uy, girl! Asa man, girl? Oh, man, ako ako trabaho, girl. Nandito rin si Boss Annie. Ako, ako, ako pagkakaroon dito, man, girl. Uy, nandito si Boss. Oy, lady. Kumusta? Kumusta inyong gipang okay, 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 kumusta kumusta man ang inyong akong gipabuhat na? Okay na itong sales report, sir. Naka na nakapalit sa itong kapsula. Wala na sunod ko sa concert ko sa Surigao. Dito sa Tagum City. Wala eh, Nasa kumusta? tara, sir. Wow. Ah, medyo Sa Malita. niangat na dito sa mga 3% lang, sir. Oh, oh hindi, ito yung sa malaking kalukuhan. Sa Mati City. Ah, arang-arang sir, mga 10% ang atong increase sa sales. Diya sa Agusan del Sur. Ano maganda tawa mo? Dili sir, medyo ano, girl, abir ko ng isa ka papel. Ano na? Ubusan. I-generalize na lang na sir. Uy, ma. Ano po ka, anak? Diya sa Maturel. Nakatulog na siguro ni sir. Huwag ka ng pang-ukay sa kape. Ay, ay sir, naapa ko yung good news, sir. Usa man. Tanawan yun sa Maragusan, sir. O, nindot kayo. Uy, di sa Maragusan! Gusto kayo ato kapsula niya nga Thirsty Camel Capsule. Ay, tinuod yung ka, sir. O niya sa, kana sa Toril, sir, kay nikuha nga tong si Sir Dudes. Nikuha siya para i-display. Itapat sa iya mga pan. Oy, kana kana sakto kayo na. Oh. Pero sa man mo nga, mura mga luya mo kay ka kulang ka kani oh. Mga snack ni mo di mga Uy, girl, ano di pang snack, girl? Sir, thank you kayo, sir. Imuha passes lang, passes lang. Wala. Eh, pagod yan eh. Nasa oras na mo. Gawas na karon. Sabay na lang Karon, ako. sir, 5, sir. Okay, sige. Pabutol ka na ko sa mong sakyanan. Dito ko sa layo sa lang ko kayo nga Jimilina dito ko i-park, ha? Dali ako kay dagag mga tagag nga bunga si Jimilina ma magubang mo pintura sa kong sakyanan. Okay. Ikaw yun, sir, no, kay Oh, the smell. Playboy lagi kayo ka, sir, ay. I'm not playboy. Ah. I'm mo Uy, entertain. ikaw, sir, paki, kagahapon, no? Unsa man? Nagabaktas pa ako niya sa may kanto ka ng nahigasolinahan. Unya. Tapos makikiulat na, nagmotor ka. Ah, mo ba? Ay, angkas di mo, kuya kay Bukit, pinapungkos-pungkos. Gapon? Oo. Kaya itong isang adlaw kay nagpatubil po ka, split-split pa ni mong sakay. Wala to siya ni hits lang to ni hits. Ah, okay. Ikaw, sir, nadili ko, sir, uy. Ay, okay. na gud sige kuan. Wow, ako. Ay. Ma! Ano ang dugay mga kanya uli? Unsa na ala alas 5:01 na, alas 5:01 na. Ma, ah? Makadiri ma. Trabaho man eh. Uli na. Pero kung nagtrabaho na dahil ka dyan, di ka na ko pwede sundoon? Ma, Ma, mother, ikaw ma, ang ako ma... boss, ma si sir. Sir Benji. Yeah, Benji, Benji, Benji Chua, Benji Chua. Ah, ikaw na ikay ang amo di? Ah, di mo ni katarong tinanawan di ay, no? Ma, matanggal mo Kaminos, sa trabaho, kaminos, gini nga. Abi ni mo, ma'am, gani nga, madam. Ayaw, sige, sabin na imong anak kay dalaga na ni, nanarbaho na ni. Ay, pagbuhat ko lang anak! Huwag kay labot! Ugiton ko lang mataan mo ron! Ah, kada lang ha, kay napakoy trabaho, napakoy trabaho. Ma, ayaw ko pag-ana mo ako. Wag ko rin pawaon din ako anak, huwag kay labot! Mother? Ya, istoryahan na ila sa mother, mother. Thursday, kami kapsul na. Ano man? Nanguyab to si mo? Ma, wala mo, boss. Ano laban-laban mo ka? Ano laban-laban mo ka to? Ha? Uy, hindi po ko masugot ato. Uy. Ano, ano di maka, ano di maka gusto mo? Ano mo ka uli na yun? Kay ganahan po ka. Ganahan po ka nga po ka sa boss. So na oras ako, alas 5:02 na. Out naman ko, ma. Paot! Sa paot! Paot sa imong kwarto! Paot sa imong opisina! Ha? Wala kayo uyab dire? Ha? Nanguyab lagi to nimo, ayaw ko ka, ayaw ko ka tika-tika. Ma, nangagad lang si sir kay hatod ko niya. Oh, tanawa. Oh, ha? Ha? Tanawa? Ha? Klaro na kayo na nga manguyab sa nimo. Ayaw kong istorya ang ina na. Kay kanang imong boss nimo, pirti ka narita na. Ha? Hoy! Hoy, libat! Marisis kay ka, ma. Mother, ba yung pagkita, mother? Ayaw. Ayaw, sunod rin, mother. Dali pa ko dire, dali pa ko dire. Nanguyab ka sa kong anak? Uy, mother, ambisyosa na saan kayo ka. Di ba kay gwapa na yung mga anak, mother? Nya ka na. Ma, tanawa ma, ma, personal ma sa taan ni ma, uy. Ah, dili ba? Nangutana naman ko. Nangutana naman ko. Mas mayo na makaibaw ko, nga wa ka nanguyab. Kung manguyab ka, paundangon ko na akong anak dire, ha? Sabot ka? Ano mo na mamaliko ng mama, mother? Ma, mawala niyo kong trabaho, ani, ma. Mother, kuan, mother, mga gawa sa mga mother, kailang tanang kong mangkanor, kalaw gawin. Tara na, ma, uy. Tara, balita. Bye-bye! Ingat! Salamat! Salamat sa pagkatuot, bye! Kisa po nagatod aning bayhanan ng puti nga kutsi, oh. Karog man, na po nila yun, mamuntiro nga itong na po ding gatod ani ba? Kisa na katod ba? Mao dahil na di ay nga, inaning sayo ka kauli, mo din sayo ka muli. Inaning nagatod sa imo ha. Mo din na imong style, ha? Para di ka na masundo, magpato na yun ka. Mo na nga sayo kay kamuli diri. Ha? Isa to! Ma! Kinsa to? Ayoko binuangin bataan ka. Kaya ako, kanya akong gibuhatanan para ni si mong kayo. Ha? Classmate ako to sa college mo, oy, si Mike! Ako labot! Bisag kinsa pa nang imong, bisag kinsa pa na, bisag EJ may pangalan na. Bisag Runel may pangalan na. Ako'y labot. Ha? Ma, di ba rin, dautan pa rin gihatod? Ha? Uyab gyud ay mo kay ikaw muraso naman ka. Sa una di man kay nana, karon muraso na ka. Tama na gani na, ay na sige. Ay na! Ay ako, ay pagapil-apil na, ay pagapil. Sunod dito! Pa, labani rin ko pa! Laban ka? Laban ka o kulatahon ta ka? Anak, ako na lang din halimaw na kong manok dere kay di pa ko mabundog. Ah, lagi. Ah, unya na. Basig gumutol pa lang kuha ni mo ron. Bakit mo ron? Ha? Ay, kung wala na nga ba? Wala na! Ayaw kang mataanak ka. Nananoktok. Usapan! Ma'am, mayong adlaw, ma'am. Ako din si Mike. Mike? Ano ko si Mike ka? Ulit naman. Ha? Ano si Mike ka? Nabilin mo gud ang iyang wallet, ma'am. Nahulog doon sa akong kotse nga puti. Ate ka kay mong gikuha ni niyang yang wallet kay para makabalik ka din sa balay. Ha? Layas, abi labi. Uli na! Kawatan kang dako! Yours not, sir! Ma! Ayaw ka ni ba nga na, ma? Sulod pa ko dito, bataan na ka. Ikaw ba? Laban-laban maka ikaw do. Sige mo, Ha? wadto na lang ko. Asa ka mo adto? Dili sa balay? Dadto na kay ka sa balay? Morin mo, uli na ko morin. Layas! Layas! Di na ko gusto nga makakita sa mong dagway mo sa balay na kay dagway mo darit kag dagway. Nakakay kag biktima. Ha? Puro ka sa budol-budol ka. Ay kumati-ati ka. Ha? Paluloy na daw, paluloy! Di paluloy na daw! Wadto na ko Ayaw morin. palala. Mike, sige, ayo, ayo, Mike. Kabalo ba ka do? Declare kog Marcelo di sa mga panimalay. Kinsa man ron, uy? Nako diri. Kinsa na? Nako diri sa may santan. Uy, Mike, nalagi ka. Nagbike pag diri ko agi ba. Kumusta naman ka? Okay lang. Oh, uy, makita ni ka. Nara mo diri na. Umunto na ko. Anaya na diri. Umunto na ko. Unal ko na si mo. Kita ka dito sa may Katalunan Grande. Kita ka dito. Wadto na ko babay. Hoy! Balik! Balik! Bongot pa kayo mong bike! Kanana ka! Ang damay ni Umot! Ah! Ma, di nila ko kaya, ma. Ako nagtinarong ko. Pati ba naman sa eskwela, college, ako ginasundo ko ni mo. Niya, pati sa trabaho, sundo ko niya mo ko ni mo. Hindi gusto sa akong pamalakad diri sa balay. Layas. Huh? Layas dire. Ako na yung gusto. Marcelo! Marcelo, Marcelo, tamo dire kay para na si mong kayuhan. Ma, ganun sa ko ni mo. Ako'y diktador na lang atong panimalay. Busa mo to mo sa kwa! Atod ka nun sa amo ko ni mo sugtan, ani ba? Kasugod niya katong 1972. Atod ka nun sa ko ni mo sugtan ba? Nga maguya-guya. Ha! Over my dead body. Tamtang nga wa pagkakabalo ko sa ang buhaton. Ha? Mag-agi ka sa kong kamot. Ha? Samtang buhi pa ni nga ugat sa ko ang onoran. Sige, mulayas ako! Okay, bye. Tinoon, mulayas na ko dali. Magsarili na ako. Di na ako kaya ba? Di na ako kaantos. Magsarili ka? Kabalo mo kung ano, dugay ka ng sarili. Dugay na ka ng sarili. Bahala ka! Asa na imong gamit? Tara na. Ha? Daliara ko ni mo, do. Text man ko kunya tinga sunduon doon ako siya. Bawal matasan! Maaway ka, boss! Ha? Ikaw bata ka. Ikaw bata ka. Gipastuya ka ng tarong. Ano utang-utang ko? Ikaw inunggan na bulabog ni si Mike, ma! Bulabog na yun siya! Tungod ni mo! Awa na ko na. Text siya! Ayun na, ayun na, nagbasaha ang text. Ano? Bulabog ni si Juani! Alam ka, awa na ko na dagway. Ano di pa kagagwapo? Pagpurong-purong pagkagpula. Mura kang si Aiden ko. Basta ka na mga lalaki, magpurong-purong pula delikado na. Ako, ma! Anak, ayaw may biyahe, anak. Asa man, mauban ka sa Abidjan? Wala akong sunoy dire ako at Ah, pagsulti ka kay tagaan ka ng mamasahe. Ato na ko, ma. Sige, balik lang mo dyan, hindi ka ganahan. Anak, anak, ay, binuang naman to ako, anak. Ay, ay, gubiyain na ikaw, no? Kung gusto ka, mo... Kung gusto ka, bisitahan na imong anak, imong uyam nga, piting yung matay nga duda, yung kung imong uyam na narita, galing Mike, Mike, pangalan mo, do? Mike, do? Dili, Dwayne, pangalan dili, Dwayne. Ha? Gusto mo pangalan mo, do? Kaya correct, klaro, klaro ako. Mike Dwayne. Ay, di ko musaba ka mo na akong modus. Sulti na, be. Uy. Sige, gusto ko sugot ko. Musugot ka, matulog ka sa tinagpak. Sabi mo sa ka, Mike ka, Dwayne. Mike Dwayne, maganda akong pangalan. Okay, sige, Mike Dwayne. Sige. Gusto na ko, mamisita lang kayo sa balay. Ay mo pagkita-kita dito sa gawas, ha? Anak, ay ko biyay, anak tao na. Okay? Ayos, di siya ko gusto mo uban mo ka ng laki, ha? Yun, kay Louie, kayo ka. Human atong pangitabo Dulanday. Wala na ni palag si mama. Og nagdayon gyud sa akong boyfriend na si Mike. Ug lipay kay si mama. Gana na siya apo karon. May nalang gani kinausab siya. Dagan kay salamat, Dulanday. And more power. Hangtod sa sunod higayon, daghan kayong salamat. Pinabag-og yun ang akong kinabuhi. Ug nagmas malipayon ko. Kauban ang akong pamilya. Kini niyang suwat magtatampo. Gikan malabog hantod buhangin.